Malipayon nga gibutyag sa Persons with Disability Affairs Office kon PDAW sa City Government of Davao nga wala na sila nadawat nga report o reklamo kalabot sa mga peke nga PWD ID dinhi sa Davao City. Kinihuman nga malampuson nga nadakpan ug napasakaan og kaso ang usa ka suspect nga nalambigit sa pagpameke sa maong dokumento. Sumala pa ni Attorney Redendo Martinez ang labaw sa PDAW Davao City nga dako og tabang ang lehitimong PWD ID tungod kay makadawat og daghang insentibo ang naghupot niini. Sama na lamang sa 20% discount o VAT exemption sa medisina, medical services, transportation, pagkaon o hotel accommodations. Gipahinumduman usab ni Attorney Martinez ang publiko nga ang paggamit og pagbaligya og peke nga PWD ID giisip nga falsification of public documents ubos sa revised penal code din mamahimo kining silutan og prisong mayor gikan 1 hangtod 12 ka tuig inubanan sa multa depende sa dagan sa kaso. After atong nakoy napakulong murag wala na magkainigawas. So mao na tong indicator nga dili gyud dapat nila himuon ang maong salaod kay otherwise makaatubang gyud nila criminal liability. Sa kasamtangan anana sa 33,860 ka mga rehistradong PWDs ang natala sa tibok Davao City. Tungod niini, padayon nga ginauhag sa mga opisina uban pang mga wala pa nakaparehistro nga PWDs sa syudad nga magparehistro na. Ilabi na nga nagsugod na usab ang pag-apod-apod sa tinuig nga subsidy nga nagkantidad og 1,500 pesos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alas sa 93.1, Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.